Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama ug tigapadapod sa mga produktong herbal nga napamatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Yawan! Luzon, Visayas, Mindanao, sa kabayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa ato ang hugyawan sa SED Panyawan. Ano na po kini nga atong tulumanon karon nga hatod kanato sa SED Marketing. Ang tigama sa ato ang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga adunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang nakalahi ini mga higalang igsuon 100% herbal, why side effects, why overdose, and of course, daghan na ang nakapamatuod. Mao kini mga higalang igsuon ang mga produkto sa SED Marketing. Ang ato ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule, apil pa kining atong SED Liniment Oil. Mga produktong napamatud-an kung aduna kay mga problema pa diha sa lawas, pananglitan ikaw aduna kay mga ginapanghambin nga mga pagpanakit sa imong mga kaunuran, sa imong kanutahan. Aduna ba ka kay mga skin diseases, no? Aduna ba ka kay mga pagpanakit sa imuhang bagtak, aduna kay varicose veins, aduna ba ka kay mga problema sa imuhang likod, no? Kanang mga panuhot, hangin-hangin, mayo kayong magpahid sa ato ang SED Liniment Oil. Ang SED Liniment Oil mga igalang igsuon napamatud-an nga may init o kahalang nga manuot-suot sa ato ang kaunuran. And of course makatabang pagid kini alang sa pagtangtang sa mga problema nga mga pagpangatol nato kaning mga ginatawag natong allergy or kaning mga katol-katol hatod kanato sa ato ang palibot, mga abog, mga dapdap or kaning tapaw-dapaw o uban pa, no, makatabang kini siya. Bueno, sama sa nandan mga igalang igsoon, kauban gyapon nato ang ato ang partner sa health nga makahatag natong dugang impormasyon sa mga problema sa panglawas. Sir John, usa na pud ka maayong adlaw diha kanimo, sir. Tayong adlaw kanimo, Sir Rick, no, sa tanan nato mga tigpaminaw din na. Kumusta kamo tanan? Sa ato ang mga listeners karon, ang ato ang hugyawan sa SED Panyawan, aduna kitay knowledge power wherein naga-impart kami og information kaninyo aron na ikaw higalang igsoon aduna kay masinating hinanaling kaayuhan sa mga balatian o baka mga pamaagi nga unsaon nato paglikay kini nga mga klase sa mga problema sa panglawas. Kay karon mga panahon na, Sir Jan, no, dili gud kayo angayan nga magkumpiyansa kay bisan pagalig pagpanigarilyo o usab kaning pag-inom sa mga alkoholikong ilimnon, grabe og ikatanyag nga pagkadaot sa atong lawas, no, Sir Jan? Tinuod jud kay na, Sir Rick, no. Actually dugay na gani tayo na, no, nganing mga bisyo kinahanglan jud nato na nga likayan tungod kay wala gyud na ikadalit kanato nga kaayuhan sa tong panglawas, no, tungod usa na sa mga hinungdan nganong ang usa ka tawo, no, makasinati gyud og dali lang siya tikbuyan og mga laglom o bugat na mga balatian sama sa diabetes, kining high blood pressure ug bad pa. Pati pagali mga sakit sa atay, no, kung pananglitan ng usa ka tawo medyo may pagkahilig sa mga pag-inom. And kabalo ba ka, Sir John, lately na I found out on a research nga sila pa sa kaniadtong mga panahon kaning mga bar, mga club, mga pubs, no, ang kasagaran gyud makita nimo nagi 10% lang ang mga kababayenan and 90% ang mga kalalakinan. That was around like siguro mga 70s, 80s mga panahon, no. Karong mga panahon na kuno sa early 2000s, kung musulod ka og mga bar, musulod ka og mga club, no, daghan na kaayo ang number sa mga kababayenan nga nagainom. And kay baluman ta, Sir John, no, nga kini laging pagsubra pod sa paglambigit sa aning bisyo, dakog ikatanyag pagkadaot sa imong atay. Tinuod jud na, Sir Rick, no, mo nang actually nagausab man gud ang panahon, no.
So marag usay makuan ka na ang sa una kaning pag-inom lalaki magyud kaayo ning bisyo no nya pagkadugayan ang ginahinay na siya og kanang kausab no tugod man pud na siguro sa inuon kaning ang kababainan man pud good no dili man pud siya hilayo gyud sa mga kalakin-an so napud siya iyang mga gusto no so actually nagausab gyud katong ginay nga trend or culturally nagausab gyud ang ato ang panahon. So kana no mo na ang ato ang problema no kay tungod dili lang babae lalaki ang problema no nagakataas pud nagakapababa pud no ang edad sa nagainom. So Tinood. Ang karon mga 2010s no na decade halos bisan 14 years old 12 years old naga testing na no og kaning inom no sa makahubog. So alarming na kaayo no sa to ang alarming kaayo na sa to ang nasod no bisan sa to ang sa tong katilingban no nga ang inana nga kausaban no na bisan mga kabatan-unan naga-engage na niini. Which is basically dili gyud paayo no para sa to ang mga kaigsunan. Kay matud palagi nila Sir John sa kaniadtong panahon ang mga kababayen-an ko no ug kaning mga kabatan-unan parehas ni nanay kay maayo kay muluto karon kay mas maayo pa ni tatay mo inom og ilim nung makahubog mo nang delikado jud kayo. Kay sila pay mo himo sa mga mixes no. Sa ato ang mga kaigsunan diha karon ilabi na kung pananglitan ikaw medyo aduna kay paglambigit sa ginatawag nga pag-inom sa mga alkoholikong ilim non. Adunay mga pipila ka mga balatian Sir John ang napamatud-an nga naglambigit niini usa na niini kaning pag-angkon og liver cirrhosis kaning mga problema sa atong liver susama sa hepatitis ug uban pa apil pagali Sir John kining pagkauga kuno sa panit no tungod kay ang alcohol inigsulod sa imong lawas syempre proseso man na sa imong atay isala man na sa imong kidney ang uban manggod dili man gyud mapagawas ang ubang manggod part sa spirit or sa alcohol nagpabilin sa ato ang mga lawas mo nang ginaingon nga aduna gyud mga epekto kini sa atong kalawasan. Numduman nila Sir Rick no kining alcohol is fruit based man siya di ba and then gipa age no so taas kayo ang una niya taas kay ni siya og glucose content mura gyapon taga-inom og coke niini no makahubog lang siya tungod kay syempre ato man gina ferment no aron nga mahimong namugawas tong yang alcohol no na which maka-cause og katong ginahatag na to atong iyang effect na makahubog. Either way ang mahitabo man gud ana Sir Rick no is taas kay ni siya glucose content which makatabang dito sa itong ginaingon na to nga pag-increase sa risk sa ato ang hepatic cells no kani nga to ang liver dito sa iyang pagkadugta no tungod kay magsugod man na sa ginatawag na tong fatty liver no so tungod kay increase man kay ang asukal no taas ang sugar na nagalutaw sa ato ang kaugatan wala may lain gyud na musalo ana ang atay lang siya gyud ang mo-store ana so pag store sa daghang sugar no sa tong lawas mahimong hinungdan sa katong ginatawag nato na fatty liver. So sa fatty liver pag yun na kabuok non-alcoholic ug alcoholic. Either pag yun na sa duha Sir Rick no pwedeng mahimong hinungdan ito ginatawag nato nga liver cirrhosis. So kining cirrhosis is the end stage naman ni siya no sa proseso. So kung moingon na tag liver cirrhosis di na siya matabangan. Same pod na sa liver cancer. So other kuan pa sa to ang liver no tanan na sila hepatitis maka-cause na siya liver cirrhosis maka-cause na siya liver cancer so either ana tanan so mo nang kinahanglan jud nga X jud ta permente sa ilim nung makahubog so kinahanglan jud ta na karon pa lang bisan mga bata no ato nang bawalan bisan kita may kinahanglan magud na nindot ta na ehemplo no sa to ang mga kabatan-unan ang mababae man malalaki no kay tungod wala gyud ni siya ikahatag na kaayuhan sa tong lawas. Tinuod ka na. And sa atong mga kaigsunan dia karon nga nagpaminaw timani kanunay nga kining atong atay gitawag kini siya nga liver sa English meaning to say nga tighatag kini siya og kinabuhi nimo nga kung kini siya madugta og madaot
lagmit pud nga ikaw mamatay. Mo nang ginaingon nato nga always kitang mag-amping sa ato ang mga kalawasan. Ilabi na kinig yung pag-angkon o bisyo susama pananglitan sa pag-inom sa mga alkoholikong ilimnon. Dili lang sa inom, pati pa kaning pagpanigarilyo, bisan pagalig pagpangabuso sa lawas, susama sa pagkakulang sa tubig, pagkakulang sa katulog, kaning pagpangabuso nato sa pagkaon sa mga mamantikaon ug mga walay ayong nga mga klase nga mga pagkaon susama pananglitan ni mga junk foods, no? Wala kini katanyag nga kaayuhan sa atong mga kalawasan. And of course kani pong mga uban pod nga mga laing bisyo pa or kaning ginatawag nato nga gusto natong mahitabong part sa atong lawas. Always do remember that anything that is kanang daghan or kanunay, kung medyo sobra na, anything that is too much is bad for your health gyud. Munang mag-amping gayud sa atong mga kalawasan. Sir Jan, aron malikayan ang atoang pag-angkon sa mga balatian sa atong liver, and of course ang pag-amping sa atoang or shall we say like pag-angkon og depensa o pag-angkon og himsog nga atay, unsa may mga maayong pamaagi niya nga pagabuhaton? Siyempre, no, katong ginaingon to kagani nga, siyempre dilaan nato ang pag-inom no sa ilimnong makahubog. Kaduha is kining pagkaon nato sa katong mga liver na mga kanang friendly na mga pagkaon, no. Di nato bawalan nato tong kagalingon sa mga instant na mga pagkaon. Labaw na ning grabe ka sugary, no, grabe ang katamis, no, tungod kay tong ginaingon to kaganina, no, nga makatabang na siya or maka-cause ni siya katong mas labaw na mga sakit sa atong atay. Kaduha is katong pagtulog, Sir Rick, no, ining tama nga to kaning katulog manggod, Sir Rick, importante gid kayo ni gusto nato ni ma-point out sa tanan na pag once di ka matulog, ang utok ug ang imuhang patay mo nay number 1 nga iyahang papatyon, no. So daghan akong nailhan ana, daghan akong pasyente na niagi ni ana nga tungod lang ni anang dili tukma ang pagkatulog. So syempre di nato kalimutan, no, ato mga produkto sa SED Marketing. So kini ato ang SED Panyawan plus Mangustino plus kining SED Kogon. Makatabang ni siya dito sa pagtungod sa banaba na nandiyan o katong sa mangustin nga naay antioxidants nga makatabang dito sa pag-control sa inflammation, pag-control sa sugar, no, nga anaa din na maron nga matabangan nato ang atong atay nga mag-regenerate. Katong ginaingon man nato permanente na kaning atong atay is very generous nga organ, no, so kinahanglan mag-regenerate siya para maayos siya. So kailangan og tulog, no, pagkaon, exercise plus katong atong mga produkto sa marketing aron nga malingkawas ang atong atay sa katong uban pang mga risgo sa sakit. Sa mga kaigsunan nato diha nga naminaw karon, kung pananglitan ikaw basig mahadlok ka gumikan kay pagtumaron mahinuon ka og tambal or kaning ginatawag nato mga herbal capsules, timani nga wala kay ma-achieve or wala kay makuha nga maot or dili maayo sa ato ang mga kapsula. Gumikan kay kining ato mga kapsula, puro kining herbal, and when it comes to health, no, mas makahatag yung kini siya og kaayuhan gumikan kay kini mismo gikan sa atong kinaiyahan. Dili ka mabugool nga basig makaingon ka kanang basig magsikog tumarog sa Panyawan madaot na hinuon akong atay. No, dili ta makaingon na gumikan kay kining atong mga produkto sama sa akong gikaingon pagkaon ni siya mo ni ginatawag nga food supplements. Meaning to say mga igalag igsuon nga ang kakulangon sa imuhang pagkaon, for example kung moingon ta kulangan ta og bitamina, minerales og nutrients gumikan sa atong mga ginapangkaon, makatabang ang ato ang SED Panyawan nga mga produkto gumikan kay kinisiya gikan mismo sa kinaiyahan. Sir Jan, wala naman kita igong oras ug panahon, and once again nagkapasalamat apod ako sa kahigayunan nga nakauban apod kanamo gumikan kay sure ako nga kining ato mga kaigsunan na napod kini sila nakatunan ilabi na gayud ang paglikay sa ilimnong makahubog. Sir Jan? Salamat kay Sir Rick, no, sa tanan natong mga tigpaminaw din ha. Salamat kayo sa paghatag ni Ulsansa nga makashare na pud ko og dugang nga mga kahibalo, no. O unta pa dahil pagyapon mo sa pagsubaybay ni atong programa, ubay-ubay pa ka mga kahibalo ang among ma-share kaninyo, no. So salamat guys sa tanan.
Okay, sa ato mga kaigsunan diya nga gustong makaangkon sa mas maayong panglawas at imana kanunay kanang imong lawas igsuon gumikan kay mao kanay kapital nato alang sa atong pangadlaw-adlaw nga gingbuhaton. And of course, gasa kini gikan sa ato ang labaw magkagagahom. Mao kanang angayan gayud nga pagaampingan. Pagtumar sa mga produktong herbal sa SED Marketing, ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Cogon Herbal Capsule, ug usab paghaplas sa ato ang SED Liniment Oil. Mga produkto kanang napamatud-ang makatabang gayud sa atong kalawasan. Basta tatak SED Marketing, tatakining magaling! Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapudapod sa SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.